asawa sa kong amahan. Ang ako orang inahan, o patay na siya. Hoy, kasab, asawa na ba si mong amahan? Busa, ako nang ikaduha ni mong inahan. Buot ipasabot nga magmama ka na ako. Fall in love in a hurry. Matud ba nga ang kasing-kasing mao ang labing mahuyang sa tanang bahin sa imong lawas? Apan, unsay imong buhaton kung ang labing gikasilagan mong ginuhat mao ang gustong angkunon sa imong kasing-kasing? I love you, Ed. Unsang mata nga sa gugma ang imong gibati para nako? Gugma alang sa bana o gugma alang sa suod nga igala? Bana ko ikaw. Busa unungan ko ikaw hangtod sa kamatayon. Oh, iyan? Unsay mong tuyo? Naibaho ka ba? Nga giguba mo nga akong kinabuhi. Nayapag ka? O dili ko tugutan nga ikaw nga akong kaaway. Ang muusab sa malipayon kong kinabuhi. Unsaon ka nimo? Prisuhon sa prisuhang dili makita. Makahimo ka ba sa pagmahal sa imong gikasilagang kaaway? Matugluan mo ba ang imong kasing-kasing sa pagbatig gugma sa tao nga mo'y sinugdanan sa imong kasakit? Mahal kung kaaway. Tagsulat, Generica Vidal. Sa direksyon ni Uji Kumpuk Rakasa. Music narrator, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tulubog kasikas, Ricky Garing. Dalitrato sa RMN Production Center. Mahal kung kaaway.